Auntie, Nena Nage. Malay di. Mabuhay di Zaki. Nena Lay. Malay. Auntie na, unang na basin mo to. Kanaro. Auntie na ibu, kayo ubirge. Ay shumine. Nagsima mo sa kama. Nagsima kang ba? Sumi. Mane. Ay ipahat mo bisakto ne. Higsaban ne. Angkal tukang mo ne. Ay ang mo ne. Iparang on mo ne. Ano po? Ne natin dusi. Ay madihat kaya din na. Housiksu, ay ganing mapamagi mayok talibasing di. Hat ka ni. Ay, ngauri. Ay, ngauri. Nangshu, ay gimayok talibasing di na. Nena. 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 Namit pa ako. Namit pa ako. Nena. Lo. Ay kasas lo. Nena. Nena. Kadai jano. Wakino. Kadai jano. Wakino.